Gikalipay sa mga residente sa barangay Mailag, Valencia City, Bukidnon nga matuman na gyud ang dugay na nilang gihandom nga mahulipan ang karaan nga Billy Bridge sa lugar. Gabok na ang kasamtangang tulay nga magbutang sa peligro sa mga tawo. Sa perspective design, hanging footbridge ang dukuron sa lugar. Sumala sa mga residente, ugaling mahingpit na ang tulay, dakong tabang kini alang nila aron dili na sila maglisod og agi hilabi na sa pag-deliver sa ilang mga produkto sa uma ngadto sa merkado. Makatabang sab kini alang sa mga estudyante nga magpait panahon sa ting-ulan kay danlog ang tulay nga gitapakan ra og kawayan. Manginaot may matabangan mi ano mo tulay kay galisod gyud mig kanang agi diri nya usa pasad kanang maglisod mig sa amo mga produkto, mga mais ug haputon kay tanawa ra gud ninyo sir Kung makita ninyo diri sir, hadlok yung kaayo kay kanang kawayan lang siya unya magsigig ulan magkadaot ba na siya sir. Yang So, estudyante na mo, doon na kaayo. Mahadlok Mahis nila, mahulog sila, ginito lang. Dagan sa nang hulog diri sir. Dagan na nang hulog labi na kanang danlog bitaw kayo. Hulog sila. Ang hanging footbridge sa barangay Mailag nagsumpay sa Purok 1 ug 2. Pusa, gipaningkamutan sa lokal nga gobyerno sa Valencia City nga mapunduhan ang pagtukod sa bag-ong tulay. Niadtong Lunes, Nobyembre 21, usa ka groundbreaking ceremony ang gipahigayon alang sa konstruksyon sa tulay. 3 million pesos ang gigahing pondo sa proyekto ubos sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund. Tinguha sa gobyerno nga luwas og dili maglisod nga makatabok ang mga residente ug mag-uuma ingon man ang mga estudyante paingon sa ilang destinasyon. Gipangunahan ni Mayor Azucena Huervas ang groundbreaking ceremony sa itukod nga hanging footbridge. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.